MN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa General Santos City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Liam. Bay, doon na tayo charity concert nga pagimuon. Asman, takar ta? Ako, go na. Kana pa, makatabang ta. Sige. Sige, ulad. Yan, usap na. Kwan, mo-update sila next week. Mo-update sila na to sa full details. Actually, naghantang mga banda nga mutukar ana nga event. So, andam-andam lang ta. Mas maayo dingali nga mag-practice tag mga bagong kanta. Wait pa. Bay, kupahan na nakaway kong dress ko. Kaya na. Kana? Usaha na sila sa ni-sponsor ani nga event, bay. Anak ng politiko. Mau ba? Sige na, andam na mo. Kita kang sulod mo tukar. Hi. Pwede mapapicture? Ako? Oo. Ganahan ko si mong tingog good. Lo, maikog ba sa ta? Kinsa mo ko para mo balibad sa mga gwapa nga sama ni mo. Sus, magatik pag yun. Tuod ay, basin, pwede ko makapangayo sa mong number ni Guman. Sige ba? Kana pa? Ampay ka na ako? Di man. Hagbay ra kung naghuwat ka. Nga manawag ka na ako. Kumusta? We, naghuwat gid ka, tinuod? Oo, lagi. Gabay na nagtuwang, madana gid ko nimo ba? Pwede ram sa tinudoon ko. Nanguyab sa di ka? Nga no, kung manguyab ko ni mo, di nakakakoy chance? Oo, no. Aside sa gwapo ka, nindot pag ikag-ingog. Pero lang, dili man ka chicks boy. Uy, di, no? So, ay gani ko. Makita mo kung unsa ko ka-loyal. Panguyab sa. Sure ka? Oo, lagi. Sige. Pero, bate kayo kung ani ko manguyab mo sa cellphone. Dapat, in person yun. Mas deserve ni mo panguyaban sa personal. Uy, asa man ka? Kanong ka-spotting ba nimo? Nakoy date, ma? Ka-date? Kinsa manak? Kan. Pohon na lang, ma. Ha? Pohon na lang. Pohon. Basta, iyan akong sugton. Tadaon ako siya din, aron ipaila-ila ni mo. Ato na ko, ma? Nahala sige, amping ha? Pasensya na kahanga. Dini ko nakikita ni mo. Dinhi sa resto bar, dinhi sa usa ka hotel. Nibaw na ka. Ay, kabala ka. Nakasabot ko. Siyempre, anak ko gag politiko, so, di gid pwede nga mo adto kag mga lugar nga daghang tao. For your safety na lang, sir. Thank you kay nakasabot ka. So, mag-order sa ta? Sige.
Pasensya na ka, Angel, ha? Di kayo bugnaw nga akong sakinan. Wapaw niyo na ako mapatan na agad. Okay ra, uy. Uy, kaso. Maikog sa taning mo, eh. Ay, huwag ka ikog. Naunsamod ka. Asan mo gusto mo ito? Magitartig ka pins dagat na. Bahalag. Dinhila ta sod sa imong sakinan magtambay. Sige ba? Okay na ko. Nako ni Bawan. Ato to dito. Gitutukan mong good ko ni mo. Walang. Happy lang kay Koran. Nindot sa feeling niya. Atas, the prince babayon niya. Napagid ko'y kuyog na gwapa. Panguyab din ang imo. Pwede ba kumangyabi mo? Well, karon pa lang. Gisagot ati ka. Ganoon? O, lagi. Liam. Ha? Upade ka niya gida sa ila aron ipalayla ka sa iya mga ginikanan? Wa pa man ba? Uy, iskulti siya ta. Mo lagi. Sige lang. Ako siyang pangutan unsulod mong kita. Liam, sorry. Pero dili pa pwede. Nangitap ko og timing. Unsa? Nga nung kinalang mag-timing. Tungod kay dili ko gustong masakitan ka. Unsa'y masakitan? Unsa'y buti mo ibasabot? Liam, sa gamay pa ko. Arranged marriage na ko sa kong ginikanan sa lalaki nga gikan sa pamilya nga. Mga negosyante. Og naay dakong impluwensya. Unsa? Og mo ni hinungdan nga liit kong iabot ron. Sorry, naay family event ganina. Dili ko makaikyas dayon. Ug na ang lalaki. Mo ba? Oo, Angel, nga no, ka masulti na ko na. ako musulti ko nimo. Manguyab pa paghapon ka na ko. Nabi mausap, wa man, diba? Mga tubang ko si mga ginikanan. Akong ipakita nila nga seryoso ko nimo. Liam, Mahal ti ka. So, ayun na to. Nang mama o papa ni mo nga bisan ingon ani lang ko. Kaya ti kang barugan. Liam. Di ko mo sugot. Sir. Wa ko makiistorya ni mo. Pa, Kung magpadayon ka ng tawhana, wa kay makuha na mong bisan kamay. Angel, patuon na mo ni Papa ni mo. Na mi lalaki nga gitagana para ni mo na, mas bagay mo ato. pero ma, wa ko'y gusto ato. Si Liam akong mahal. Pagpili! Mupadayon ka ng lakiha o mulayas ka din hinga wayda, bisan kamay. O magpakasal ka ni Christian o magpabilin ka din isbay. Pagpili! Mahal ako si Liam pa. Bisag karon lang. Pasag di ko ni magmalipayon nga dili makita sa kwarta. Angel! Sure, bagid ka ning gibuhat mo? Okay ra ka din sa amo? Layo ra ba yan sa imunandan? Mahal ko ni mo, diba? Og matod ni mo.
Kaya ko nimong barugan. Oh, buhato na akong tanan. Aron akong mahatag ang karuhay nga deserve nimo. Mo na, Angel. Murag delikado nga mahunong akong tukar ni kay di pwede ang tabok-tapog ko tungod na ng pandemic. Huwag makagawas. O, unsa? Ay, niya magunsa mataan ni. Napa mo nilong ko'y tinigom niya. Pero, malagi. Kinahanglan na itong tipiron kay wa ba ta mahibaw kano sa mabalik sa normal ang tanan. Liam. Nak, wa ka na magmahay si Angel sa iyang desisyon. Gagitalikdan niya iyang pamilya o giuban nimo. Ambot ma. Tagsalmugod siya mag-istorya na ko. Wa ko may bawa kung usay na asod sa iyong una-una. Liam, Angel, nganong mahipos mo kasi mo magamit? Mabalik na ko sa amo, Liam. Angel, Sorry. Pero tungod sa panghita po karon, na-realize na ko. Dili rin ako kayang i-give up ang tanang butangan na andan ako para lang nimo. Mahal ti ka. Pero dili igo ang gugma lang, Liam. Angel, hatagi ko kigayon na, please. Patas ipang imong pasensya. Isa ka na ko. Hatagan ti kag maayong kinabuhi. Sorry, Liam. Pero hugot na akong desisyon. Mubalik na ko sa amo. O salamat sa tanan. Angel, Pangako sa iyo, hindi magbabago. Ikaw lang ang ibigin ko, kahit ikaw ay... nagkabuwag rin ni Angel. Og 3 years after gikan sa mong panabuwag, nakabalita ko nga gikasal siya sa lalaki nga gibuya sa mga ginikanan niya. Gusto na ako nga i-fight paunta, pero wala ko'y mahimo. Tungod kay minyo na siya. Dinin na lang ko to. Daghang salamat, RMN.